Mayong gabi sa tanan na nasabta atong programa. Nag-ingon diri sa andamo na to tumbol notebook. So atong isulat ang mga bersikulo. So nag-ingon diri sa atong tema gahom sa pagpuasa. Gahom sa pagpuasa, no? Ato sa gahom sa pagpuasa unsa man jud ni siya? Nag-ingon diri sa ang pagpuasa usa ka estilo sa kinabuhing Kristohanon. Usa day ka estilo sa kinabuhing Kristohanon ang pagpuasa. Nagkasulay ba kay gala nga igsoon puasa? So ang pagpuasa gitawag sa mga sa primero lisod lang na siya, pero madugay makuanan nimo okay na kayo ang tanan. Glory to God, no? Sinugdanan lang na mga higala nga kuan malisod, pero maanad na ka, it's better. So nag-ingon diri, no, number 1, pagpuasa mao ang paglikay sa lamian ug gahing pagkaon inubanan sa mga pagampo. Likayan, no? Ang pagpuasa maglikay ka sa mga gahing pagkaon ug ang lamian nga pagkaon kanang templada ba. So likayan ang tanan, no? Letter B, ang pagpuasa ginabuhat dili lamang sa daang tugon, kini anaa usab bisan sa bagong tugon. Number 1, si Jesus nagapanudlo sa pagpuasa sa Mateo 6. Sabi nung sa Mateo 6, si Jesus na nanudlo sa pagpuasa. Ay sa 6, ako basahon 6:16-18. Naiyon sa dire. Kung magpuasa kamo, ayaw ninyo sunduga ang mga tigpakaron ingnon. Sorry, sila nga dili mang hilamos o dili manudlay aron mahibaluan na usab mahibaluan sa uban nga nagapuasa sila. Sapagkat tinuod nadawat na nila ang ilang ganti. Busa wala na sila madawat pagikan sa Dios. Apan kung kamo magpuasa, panghilamos kamo og panudlay aron walay makahibalo nga nagpuasa kamo, gawas lang sa inyong amahan nga dili makita og muhatag og ganti kaninyo ang inyong amahan nga nakakita sa inyong gibuhat sa tago. 18 unsa man na siya 18, no? So unsa ganito gingon ang pagpuasa, dili kay magsuri-suroy. Dili magsuri-suroy tigpakaron ingnon ang tawag ana, no? Mura kag nang hambog na nga nagpuasa ka niya, di pa ka manudlay. So ang giingon diri kinahanglan nga manudlay ka, manghilamos ka, anang blooming sa tan-awon ba, no? Dili ka murag nagakagidlay sa dagway. So nang hapsay. So manang isugo sa Ginoo unya kay ang nahibalo niya na ang amahan ka nga naa sa langit. Sunod sa gingon diri niya. Letter B, ang pagpuasa sumano siya, ang Diyos nagdahom nga ang mga magtotoo magapuasa tungod kay siya nag-ingon kung kamo magpuasa. Kung kamo magpuasa unsa giingon diri sa 16:17, kung magpuasa kamo ayaw ninyo sunduga ang mga tigpakaron ingnon, masuroy-suroy sila nga dili manghilamos o dili manudlay aron mahibaluan sa uban nga nagpuasa sila. Sa tinuod nadawat na nila ang ilang ganti kaya busa wala na sila madawat pagikan sa Dios. Apan kung kamo magpuasa, panghilamos kamo og panudlay. Sa isugo sa Ginoo nang hapsay. Manghilamos, manghapsay, manudlay. So para jud nga dili bitaw ingon nga nagadusingot ka, nagakuan ka dia, no? So dapat murag wala lang ba, blooming ka nana, no? Manudlay nga sa giingon diri. Si Jesus number 2, si Jesus nagahimo sa pagpuasa. Si Jesus daw naghimo sa pagpuasa ay sa Lucas. So ina sa Lucas 4. Lucas 4 1:2. Basahon rin sa Lucas 4:1-2.
Si Jesus nga gigamhan sa Espiritu Santo mibiya sa suba sa Jordan ug gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Didto gitintal siya ni Satanas sulod sa 40 ka adlaw. Sulod ni anang mga adlaw wala gayud siya mokaon, busa gigutom siya. Gigutom siya. No, gigutom siya. Si Jesus nagpuasa, unya gidala siya sa gigamhan sa Espiritu Santo, mibiya sa suba sa Jordan. Gigamhan siya sa Espiritu Santo. Unya didto ngadto sa kamingawan, didto gitintal siya ni Satanas. Dito di gitintal siya ni Satanas, nagpasting siya 40 days and 40 nights. So sa kamingawan, si Jesus biya na to nung inusara siya dito. Pag inusara niya dito, niduol si Satanas. So ana di mga higala, no? Nasa atong kinabuhi. Kung mag-inusara di ka, so naay mo abot na anak mo mag-inusara ka, anak mo abot si Satanas, no? Pagtintal bahin sa si Jesus Christ, gitintal siya bahin sa pagkaon. Kung anak ka man sa Dios, buhata ang unsay gingon diri sa gingon sa diri. Mayon si Satanas kanya, kung ikaw ang anak sa Dios, mo ang pan kining bato. Giinang siya, no? Gitintal siya bahin sa pagkaon, kaya nga naman kaysa may makagwanta na oy 40 days and 40 nights. So magkurog naman gani ang atong unod nun, no? Nga dili ta makap no, panang okay lang kung nagpasting ka, basta sa pulong Ginoo niya puasa ang ana, no, na ang nagitawag sa iyon ba nga mukurog naman gani atong unod nun. How much na to nga 40 days and 40 nights kadugay ni ana, pero kanang tanan gilampasan sa Ginoo, no? Gitintal siya dito bahin sa pagkaon. Hello, natintal ka ba bahin sa pagkaon? Kaya ang pagkaon na sobra-sobra masama. Bisin busog na kaon gyapon, ang sobra masama. Natintal sa pagkaon. Pero Jesus Christ, wala na siya natintal sa pagkaon. Ano naman, nagpuasa ba ito siya 40 days and 40 nights, no? Gipagwanta gid siya sa Ginoo ato nga time. Ginoo siya sa Dios, gipagwanta siya sa Dios. Ano man katawang tao ito si Jesus Christ, no? Nibati siya kagutom. Mingon si Satanas kaya, kung ikaw ang anak sa Dios, mo ang pan kining bato. Apano ito bag si Jesus kanya? Ang kasulatan nagaingon, dili lang sa pagkaon mabuhi ang tao, no? O dito pa sa pagkasulti, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kung dili sa matag pulong magagula sa baba sa Dios nga ang kita mabuhi. Ano man ang buto ka sa butan ni pagkaon ba sa atong kalag, no? Dili kay kaon lang ta sa atong pisikal, kung dili pagkaon sa nato atong kalag, mo ni pagkaon sa kalag, no? Mo dili malaglag, kinalang dili malaglag ang atong kalag. So doon sa Ginoo, apan mitubag unya gidala siya ni Satanas ngadto sa hatas nga lugar ug sa usa lang kapag pamilok ipakita niya kang Hesus sa ang tanang gingharian sa tibuok kalibutan. Unya mingon siya kang Hesus, ihatag ko kanimo ang tanang gahom ug bandi nining kalibutan, tungod kay kining tanan gihatag kanako ug mahimo ko kining ihatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. So kini kay kaniyang punto bang ningon kining tanan gihatag kanako, di sa to ba dili ni gikan kaniya? Hello, man si Satanas, kining tanan gihatag kanako, di sa to pa naagi tag iya ani? Dili si Satanas ang tagiya, kay kinadong tanan gihatag kaniya. So sa to pa dili siya may tagiya, kung dili way lain ang Ginoo lang.
no? So kining tanan gihatag kanako ug mahimo ko ang kining ihatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Halong awarta warning na kanang imong kabtangan karon kisay naghatag na ay unsay giingon ni Satanas kining ihatag kang bitaw sa kining tanan gihatag kanako di sa ato pa dili niya kun dili naay tagiya niini pero unsay giingon dira nga iya daw hatagan ang gusto niyang hatagan tungod kay kining tanan gihatag kanako ug mahimo ko kining ihatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan di sa to pa di ay naa po di ay gialaw sa Ginoo ba nga makaangkon ug mga butang nga iya pud ni kana bang unsa man day nang but pasabot ng kanang sugal pag Ginoo na dili lama mo na no kana mga kwarta ka nga sa daing Ginoo manugal di man unya ang kanang gitawag sa giingon ba nga kanang sweeteries no tanang matang sa sugal dili ginaya sa Ginoo hantak dili na iya sa Ginoo kang tanin ka na dili lagi manugal ang Ginoo unsa pa ng mga kita din na ng mga illegal ba illegal man na kabalutan na diba so dili na iya sa Ginoo klaro man diri kining tanang gihatag kanako ug mahimo ko kining ihatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan kini ra bang sugal no panananaron ra jud ka mas dako imong pildi kaysa daog halo nagapos-gapos ka na ni ana pahawa diha dili na iya sa Ginoo klaro diri sa Biblia imo na unya kining tanang kon mosimba ka kanako giingnan pa siya ang Ginoo imo niya ning tanan kung mosimba ka nako unsay tubag sa Ginoo itubag siya ni Jesus ang kasulatan nag-ingon simbaha ang Ginoo nga imong Dios o siya lang ang alagari no kisay alagaran ang Ginoo lang pero si Satanas karon nasa gawas sa nasod nilantad na gid siya nga daghan na kayong ingon ana ba naas kang ngit-ngit ilan ang gialagaran so dili na pang Ginoo pang Satanas na ngunit so diretso ta sa 14 unya may balik sis ang anghel okay unya may balik si Jesus sa Galilea nga gigamhan sa Espiritu Santo may kailap dito dapita ang balita may tungod kaniya no nanudlo siya dito sa simbahan sa mga Hudyo ug gidayeg siya sa tanan no hallelujah dalay ko ng Diyos siya matulong sunod pero ang Ginoo wala nating tala iya napasaran muna nga siya ang idolo siya ang ato siyang sundon nga dili ta mapadaog sa mga tentasyon no pagtintal sa kada bang makawat na nimo ang oras sa Ginoo adlaw sa Ginoo ba matintal ka man sa imong sa may imong
labi. Ano? Naghimog mga milagro si Jesus human sa iyang pagpuasa. Pusa si Jesus mibalik nga puno sa gahom sa Espiritu Santo. Human sa iyang pagampo o pagpuasa nakita ang iyang pagkagamhanan. Number 3, pag-alagad ngadto sa Dios. Buhat 13. Sa gingon pag-alagad ngadto sa Dios. Unsa daay nga klase nga pag-alagad sa Ginoo? Naaday pahimutang no pag-alagad sa Ginoo. Trisi 1-2 1-2-3 nag-ingon siya dere. Sa buhat 13:1-3 sa Antioquia may mga propeta ug mga magtutudlo nga miyembro sa iglesia. Sila mao si Barnabas, si Simeon nga gitawag nga Negro, si Lucio nga taga Cirene, si Manain nga nagdako sa panimalay ni Herodes nga gobernador, ug si Saulo. Samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon ang Espiritu Santo kanila, igahin ninyo alang kanako si Barnabas o si Saulo tungod kay may ipabuhat ako kanila. Human sa ilang pagpuasa ug nagampo, gipandungan nila si Barnabas o si Saulo sa ilang mga kamot ug unya gipalakaw sila. No, gipandungan sa ilang kamot. So ang kining pagpandong kana anaon pagpandong, no? Anang pagpandong sa kani gipandong man lang alam magsig ingon ana o. So ana gina pandong, no? Ay bless ka kaysa unsa may ingon ana, dili pod ingon ana kay ingon ana unya imong kamot asa nagatubang naari gyapon sa imo ano mo bless ka, no? So dapat iana gid God bless, dili inana kay ingon ana nimo ikarga po na bless na naman atubang nimo. So ipandong pandong sa okay, amen ba? So ipandong i-bless bisan si kuan na to, bisan si Jacob sa iyang duha ka apo anak ni Jose, no? Gikuros, no? Giana kay anak to ang maguwang sumanghod giana man di sa ato pa na si Jose nagatubang niya gikuros, gipandong sa iya habang bless, gipandong dili inana, no? Kay ikaragya po na atubang imong kamot ba ana, no? So ana pandong jud, pandong, amen, pandong man wala man ingon nga nana gitungtong diri ya ana gid pandong bless, amen. So anak mga higala kay kung iinana ikargapoy na bless anak kay nagatubang mo sa imo, so wala man gipandong sa biblical gipandong, no? Biblical ato man patugan ang Bible, amen. Pandong dili inana, no? Dili na inana, dili inana, bless, hallelujah. Sunod unsay giingon? Okay. Ang unang simbahan sa Antioquia na nagpuasa ug nagampo, kining maong pagampo ug pagpuasa nagapakita sa pag-alagad ngadto sa Dios. Daghang misyonaryo ang natawo human sa pagampo ug pagpuasa sa mga leader sa simbahan. Ang pagampo ug pagpuasa nagahatag usab og dugang giya sa mga misyonaryo ug napuno usab sila sa gahom alang sa buluhaton. Number 4, pagtudlo og mga labaw. Pagtudlo og mga labaw arita sa buhat 14 21-23. Okay? Sige yung dari sa
21. Giwali ni Pablo ug ni Barnabas ang maayong balita dito sa Derbe ug daghan ang ilang nakabig nga mosunod kang Hesukristo. Pagkahuman niini mibalik sila sa Listra, sa Iconium ug sa Antioquia nga sakop sa Pisidia. Kipalig-on nila ang mga tumutuo o gidasig nga magpadayon gayud sa ilang pagtuo. Miingon usab sila sa mga tumutuo, daghang kalisdanan ang atong kinahanglan maagian. Klaro? Sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Hallelujah! Sa matag dapit nga may mga tumutuo nga nagatigom sila si Pablo ug Barnabas nagpili og mga tawo nga maoy mangulo, nagpuasa sila ug nagampo alang sa mga napili ug gitugyan nila sila sa Ginoo nga ilang gituohan. No? Arita. Hallelujah. Unsay gingon? Giwali ni Pablo ug ni Barnabas ang maayong balita dito sa Derbe ug sa daghang ang ilang nakabig nga mosunod kang Hesukristo. Ari sa 22. Gipalig-on nila ang mga tumutuo o gidasig nga magpadayon gayud sa ilang pagtuo. Nga naman, miingon usab sila sa mga tumutuo, daghang kalisdanan nga ang atong kinahanglang maagian sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Ani nga punto ba? Ani nga sentence? Daghan pa kag naagian karon. Isip ikaw nangalagad sa Ginoo. Daghan kag naagian. Kana giprocess ka sa Ginoo. Daghan kag naagian. Giprocess ka sa Ginoo. Gimulda ba ka ba? No, gimulda ka. Pagtesting ba? Example, kita usa ka gold. Unya, kanang usa ka gold, ginatestingan kanunay. Kana bang ato sa pawn shop, no? Balik-balik na dito ang imong gold. Example, no? Ito ang gold, ginatestingan na kanunay, bisag kapila pa na nabalik dito. Testingan gihapon na nila mo nang murag munipis ba? Ingana sa dang tao. Humble. Madugay testing. Muhumble. Muhabol ba? Muhumble. Amen? Muhumble. Wala tay pride. Taguan ng pride ba? Lamyon na, dili na ipagawas, lamyon na ang pride. Tunla mga siya, no? Sige, ingon dali, gipalig-on nila ang mga tumutuo o gidasig nga magpadayon gayud sa ilang pagtuo. Miingon usab sila sa mga tumutuo, daghang kalisdanan ang atong kinahanglang maagian sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Amen. Ingana din na dili gid sayon nga mga lagad ta og Ginoo, daghan kitang maagian. Pero kung bata pa ta nangalagad og Dios, painom pa murag dili ba malikayan, no? Pero kung maabot na sa punto nga mahamtong na ka, ano pa mo sikag basa sa pulong sa Dios? Pagkaon sa tong kalag, mapalig-on gid atong kalag ni ana, no? Mudawat ta sa mga kalisdanan. Example ha, ako i-share. Ako sa gamay pa ko nga bata, namulat ko nga 9:11 na mangwarta, mamukot, tabang sa trabaho sa panimalay. Pero niabot sa punto nga ako gusto jud kong mag-independente ba. Nagabaho ko sa mga dato. 11 years old. Gi-interview ko. Pag-interview sa ako, kung tudluan lang ko. Kabalogi ko. No? Pero kabalo ta nga
ang lihok sa diri sa dato lahi ra gyud sa mga tibawa ana no nga agresibo ba nga hangtod na dako ko nga independente ko nagdako ko kauban sa Ginoo no? Nagdako ko nga kauban sa Ginoo nga dili ko mawada ng kwarta na ako'y kwarta ako kay mangwarta man ko nanarbaho man ko sa mga dato abot ako Cebu balik-balik Cebu Cebu balik-balik muabot gyud ay sa punto ang mga kalisdanan salamat sa Ginoo nga naman anha ka tugison anha ka i-purify sa Dios kun mura lang kag lutaw bitaw mga lagad sa Ginoo pati lumi pa jud lang yung pag-alagad sa Ginoo kung mura lang kag lutaw na wala yun na ba wala ginhanaw kinahanglan imo pa jud patigluman unsa man jud niya ang atong pag-alagad sa Ginoo anong man gyud ni nga sa tinuod lang ni abot sa punto gyud nga may nalang dili atong simbahan ano man ari gyud ko madiskurahe sa panimalay pero no glory to God gialaw day na sa Ginoo sa akong kinabuhi para nga makaibalo ko mo balance no wala man jud ko lang mahimo kung wala ang Ginoo miingon jud ko Lord imo na big siguro kong ibiyaan kay gikan pa man sa kalisod gikan pas kalisod may paghantod na lang pagdahom na ko mahimo kong maruhay ba nga mo kakaplag ko sa bahin sa kaminyoon pero pasalamat pug dako sa Ginoo ni anak nga naman kabalo na ko flexible ba no flexible nga kabalo ta sa walang wala kabalo sa tadiri sana kabalo ta sa kadagaya ana ba no pero akong pasalamatan og dako sa Dios mo testimony kong kadiyot ha pasalamatan ako dako ang Ginoo nga naman mangutana ka ganuman mangutana mo ganuman pasalamat og dako sa Ginoo naatay mabasa diha bitaw sa Bible nga kanang usa ka babay nga namatay ang bana unya ang kanang iyang anak duha ka buok nangasawa pod ug mga babae siyempre nangamatay usab unsay gisulti sa babae sa ugangan bisa to pabalo na sila tulo siya ugangan usa duha iyang anak nga lalaki namatay wa pa jud sila mga anak matubang mga umagad ba pa mga anak so puros na lang sila babae na bilin naningon dahin tong usa ka babae ang ugangan nga wala jud sa iyang paglangyaw walang wala siya o sa iya pod nga pagbalik wala pod siya nadala no wala siya nadala nga manlang kabtangan pero ari na to mabasa nga gikan sa iyang pag murag patag tug-ingon na ha usa ka lalaki murag nahalayas bitaw sa ila biblical gihapon na ha tagaan na to ninyo hula ito ninyo kaysa tong bayhana nga nauli nga gikan siya sa iyang pagdayo pag uli niya maor gyapon siya uban siyang usa ka umagad nga usa nga maoy ni unong niya mura na iyang nadala yang umagad usa kay katong umagad yang usa ka babay gibiyaan man siya wala man mukuyog sa iya ha ang katurang usa ka umagad mura ni kuyog niya mura to iyang nadala so arita sa usa ka lalaki nga daw sa murag nakalayas ba nakalayas unya
pito siya katuig nag-alagad siya usa sa iyang uyuan para makapangasawa siya sa iyang hinigugma. Pero naunsa bang pagkaunsa nga pagmata pa niya sa buntag, pito na katuig no iyang pag-alagad ato. Pito katuig iyang pag-alagad aron mahimo niyang asawa. Unya dayon pagka 7 katuig pwede na to mapangasawa. Pagkabuntag namata siya. Uy, lain may gipadulog niya ang maguwang man. So ma-imagine nato ba nga kana di sila mag-apod sa gabi dili di sila makita ay ng ilang kasal. Ano kay buntag naman ilang kitaan lahi man ang maguwang man iyang pangasawa. So niingon siya ba nga noon sa man ni uy nga lain naman akong kuan nga lain may gipadulog nga niingon dayon ang kaon kumbira no duha gito kasi man ang kumbira ba. Unya 1 week. Aray din na. Mo rin nalimtan na to na ko. 2 semana o sa kasimana ba to. So, nagkaon. Nga ingon siya. Pahum na lang ni. Ingon ang ugangan. Malaki. Pahum na lang ni. Basahan na inyo ha. Pahum na lang ni. Kay human sa ulo. Sa kasal. Ako nining hatag dayon sa imong nagustuhan. So, another 7 na pud katuig. Pero nag-ipon sila pero wala na nag-alaga di siya 7 katuig. Samtang nag-alaga siya 7 katuig, ang gisulti sa iyang papa sa babae, pahuman na lang sa ning atong kumbira kay ako rin ihatag sa imong nagustuhan. Akong anak. So to, pahuman na. So dito na, so duhan na yung asawa. Pagkahuman sa 7 katuig, pila naman tanan. Gikan sa usa, 7 katuig na rason. 14 na katuig. Karon, nag-alagad gyapon siya 9 katuig sa iyang ugangan para madaghan ang iyang mga hayop. Unya, laktod pagkasulti sa iyang kinabuhi gikan siya sa dayo ug pagpauli niya hallelujah pila man to katuig 3 pila to katuig 20 katuig 20 katuig 20 katuig ang iyang pag-alagad kay 14 ug 6 20 katuig yang pag-alagad o sa pag 20 katuig ning uli siya sa ila. Nideklarar siya, muuli siya sa ila kaya di na siya kasabot sa batasan siyang ugangan. Unya, bali, gituluton niya ka grupo. So, adunahan na siya. Sa iyang paglangyaw, makompare na ko ang duha ba? Sa iyang paglangyaw, nahalangyaw mo to siya. Sa iyang paglangyaw, nakadalagid siya o pag uli niya sa ila, nakadalagid siya kabtangan. Akong i-share sa inyo ha. Daw be gitawag sa ingon nga focus man gyud maka-estarag jutay sa lugar pero dili gyud magdugay kun dili balik gihapon sa dito sa syudad. Napamalandungan ako. Na-compare na ko ang duha ba? Napamalandungan ako. Ang usa ka babae nagikan siyang langyaw pag uli niya umagad ra gid iya nadala. Walang-wala gid siya. Pero pasalamat pud ako sa Ginoo mga higala. Kaysa akong paglangyaw. No? Sa akong paglangyaw dili lang kay kabtangan ang madala kundi namuhat ta diya sa Ginoo. Namuhat sa Ginoo. Makaingo ba ako, Lord? Anong imong kong ipa-study ng dapita? So sa matag-study ng dapita, naagi leader nga
madala sa church. Kung nangalagad og Ginoo. Ana no. Mura bang nag-journey ba no? Hallelujah. Maingon akong mama. Ikaw sigag ikwat-ikwat, sige kag balhin-balhin, basig asa na lang ka ng puyo. Basig asa na daw ko ng puyo. Kay balhin-balhin man. Pero nakapamalandong ko niya na. Yun akong mama, mura kas bato. Dili ka malumutan. Pero nakaingon ko. Wala dyan ikabalo akong mama. Unsa ang gipabuhat sa Ginoo sa ko sa syudad. Ana no? Buhi nga testimony. Na syudad, nga sa Danao, to sa syudad. Ana no? So, pasalamat ko dako sa Ginoo kay namuhat kita diya sa Ginoo. No, glory to God. Gimulda pod ko sa Ginoo ba. Hallelujah. Gimulda ko sa Ginoo. Wala ko'y laing ma-share na sa inyo. Dili man karangyaan. Dili ingon ta nga bahandianon sa physical nga bahin. Wa man pud ingon gisiruhan sa Ginoo. Naaman say ang inom pa nga kontento lang ba? Naaman sad may panlawas, glory to God. Unya dayon mo dito nga ang akong ano pang damgo ba? Madi ako sa Danao, patuong ko Cebu. Naingon jud ko, dili ko Lord. Ako na pamalandungan, mo de nga patuon ko Cebu. Kay aron makatabang ko sa bulahaton dito. Sa bulahaton sa Ginoo makatabang ko dito. Ug naa day mga katawhan nagakinahanglan. Pasalamat po ako sa Ginoo niya ng mga higala na maging kontento sa kinabuhi. Ano man. Okay. Mas atong mapalabi ang atong espirituhanon nga bahin kaysa atong pisikal. Ako makita si Pablo. Maaninaw na ko si Pablo. Grabe si Pablo. Pag-encounter niya sa Ginoo, dito. Wala na siya hunong ba sa no? Wala na ganito sa mga kumingking mga apostolis na yang gibuhat, no? Grabe gid siya. Ano man, bigit gigiron to niyang kabasol yun nga gipamatay niya ang mga tao. Mga nangalagad o Ginoo. Mo siya, yang gisubsob yang kawilingon ba? No? Nga, dili pa gani na sapat. Ing ana ang iyang kinabuhi. Dili pa sapat. No? Pasalamat po ako sa Ginoo mga higala. Nga, kitigaan tapod sa Ginoo. Bahin sad po ba? Na makapuyo man lang. Naaman lang mapuyan. No? Mag-imagine gani ko ang mga tao sa unang panahon nagbalhin-balhin gani silang tulda. How much more kung kato muulan? No? Muulan to Diyos kami ngawan. Kung sa baka worm no? Wataw kay balong. Ana no? Pero ang ilang sinina wala na dunot. Halo. Inana sa nya ilang mga sinina wala na dunot. Pila man to sila kato dito sa wilderness? 40 years. Glory to God. Sa atong mga kinabuhi, magkontento. No? Kay ang dito mo balaka daw unsa atong ipisti o unsa atong labaw pa ang saman mas atong palabihon ang espirituhanon nga bahin. Ano man, biyaan ra lagi na ang tanan.
Pero datuon sad ka sa Ginoo. Ikaw ug ako datuon ta sa Ginoo para makatabang sad sa uban. Like Abraham. Si Abraham, unsa man to si Abraham? Gipanalangin na siya sa Ginoo para sa uban. Wa siya panalangin ni sa Ginoo para sa iyang ugalingon. Ano man, na nagyud na siya hari. Uban gyapon siya, kaon gyapon na siya dina, pero gipanalangin na siya para sa uban. Nga makahatag. Ina na sa ta sa Ginoo. No? Na nasa tas nila sa Ginoo. Nga mga pag-testing sa atong kinabuhi. Aron pa palaluman pang atong relasyon nga to sa Ginoo. Sunod, hinumdumi nga sa ang mga Kristohanon gitawag sa ngalang disipulo. Mga disciple ta ba? Apan human sa pagampo sa pagpuasa, mga ansyano gikatudlo sa matag simbahan, ang lokal nga simbahan nagsugod human sa pagampo sa pagpuasa. Number 5, ministeryo pagpahigawas. Ministeryo da sa pagpahigawas para sa Mateo 17. Sabay na sa Mateo 17. Mateo 17 21. Yung sa dari. Apan kini nga matang sa daotang espiritu dili ninyo mahinginlan kung dili kamo mag-ampo o magpuasa. Katuning giayon ni Jesus ang bata nga gigamhan sa daotang nga espiritu. Hallelujah. No? Pag-ampo o pagpuasa. So importante. No? Basig primero 1 meal lang. No? 1 meal lang. Sunod. Ang pagpuasa nga gipili sa Dios, Isayas. Ang pagpuasa nga gipili sa Dios, Isayas 50. Isayas 58. Isayas 9. Ang sige ang dari. Diingon siya. Ang matang sa puasa nga gusto ko mao ang puasa nga inubanan sa matarong og husto nga kinaiya. Hunong nga ninyo ang pagpang daog-daog ug ang pagpabilanggo sa mga inosente ug hatagi ninyo og kagawasan ang mga dinaog-daog. Hatagi ninyo pagkaon ang mga gigutom. Papuy-an ninyo sa inyong balay ang mga walay puy-anan. Bistihin ninyo ang mga walay bistik. Tabangi ang inyong mga paryente nga nanginahanglan. Sa ganito? Kung himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang kaluwasan sama sa nagasidlak nga adlaw ug ayuhon ko kamo diha-diha. Ako nga ang inyong matarong nga Dios una kaninyo ug panalipdan ko kamo sa akong gahom. Kung manawag kamo kanako sa pagpangayo ug tabang, tubagon ko kamo. Kung undangan na ninyo ang pagpang daog-daog, ang pagpamasangil nga tinumo-tumo ug ang pagsultig daotan. Hallelujah. Unsa gani ni? No? Ang tinuod ay pagpuasa. Ang tinuod ng puasa, ako balik ko na size. Sige kong diri sa size. Ang matang sa puasa nga gusto ko mao ang puasa nga inubanan sa matarong ug husto nga kinaiya. Ang kinaiya day nato atong puasahan. Ato ning puasahan atong kinaiya. Unsa man ang kinaiya gusto sa Ginoo? Hunungan ninyo ang pagdaog-daog ug ang pagpabilanggo sa mga inosente. Ang atong puasahan di ay sa tinuod ang atong kinaiya. Unsa man kinaiya? Kanang manaog-daog ka sa mga pobre. Kay sa imong huna-una ba taas na ka?
no, gunungon ang pagdaog-daog, no, ato din yung kinaiya, no, atong puasahan sanan unsay gini o pagdaog-daog ug dili kinahanglan dili bilangguon ang mga inosente. Hello, dili bilangguon ang mga inosente, daghan kay na bilanggo nga walay mga sala ba. Ana no, biblikal ug hatagin ninyo og kagawasan ang mga dinaog-daog, hatagin ninyo pagkaon ang mga gigutom. Ana day na, kung naaday kay imo panghatag ayaw pag dinalo, ani day ni siya usa hatagin ninyong pagkaon ng mga gigutom, papuy-an ninyo sa inyong balay ang mga walay puy-anan. O day na, di ay mapalabi-labihon. Sunod, kung sige mo diri, bistihin ninyo ang mga walay bisti, tabangi ang inyong mga paryente nga nagakinahanglan. Hello, isa may mga dato diha, no, sa realidad tabangi mao din ni atong puasahan, atong kinaiya. Kung aduna tay kiniyas kadalo, wang tanga jud na kay dili ka makasulod sa gingarian sa Dios. Ug ayaw pagdaog-daog sa mga pobre. Kasagaran gud man daog-daog jud ka naman ng mga dato, daog-daog mga pobre, pero pa siya kay balo nga kana gipahulaban ra sa Ginoo niya, kay ni kamatay lagi wala na, dili na madala. Amen. Sunod unsa ba dire, kung himuon ninyo kini moabot kaninyo ang kaluwasan. Amen. Kaluwasan sa kalag nato, future sa atong kalag, kaluwasan ba, kaluwasan sama sa nagasidlak nga adlaw, ug ayuhon ko kamo diha-diha di sa to pa murabang, no, ako nga inyong matarong nga Dios, magauna kaninyo ug panalipdan ko kamo sa akong gahom. So ang Ginoo maguna kanato na. 9. Kung manawag kamo kanako sa pagpangayo ug tabang, tubangon ko kamo. Kung undangon na ninyo ang pangdaog-daog, ang pagpamasangil nga tinumo-tumo ug ang pagsultig daotan. Hallelujah. So makahitag pasaylo sa Ginoo kung kita nagapasangil, kung nagtumo-tumo tag istorya. Halo, muni bantayan sa Kristohanon, kinalan dili ka magtumo-tumo istorya ug mamasangil ka, di pa masangil, so naa gyud nay butang mamasangil, no, involve ani ba. Halo, ang tinuod ay pupuasa mauni, kinalan ang kinaiya, ang dunot kinalan dili na dunot og kinaiya, kay ang dunot og kinaiya dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ikaw karon nagatan-aw, nagapaminaw sa pulong sa Ginoo, dili na ta manaog daog sa mga pobre. Ayaw na pag overthink sa imong kaugalingon nga taas ka, kay ka na dili jud na madala. Kung naa kay sobra-sobra nimo din na, mabitaw nga salamat kay sa Ginoo nga sa matag na miingon dito sa syudad ba, sa matag ingon nga, uy, nangayog hinabang si kuan, hatag na yun, nangayog hinabang si kuan, no, bistihan or kaganang pagkaon, kanang hatagan nimo, kanang dili makabalos nimo, kay ang Ginoo mo balos niya na, no, kanang imong hatagan, kanang dili makabalos nimo, kay ang Ginoo mo balos nimo niya na. Amen. Ang Ginoo mo balos nimo. Sunod unsay gingon diri, ang puasa nga gipili sa Dios mo na siya. Letter A, ang Dios adunay puasa nga gipili aron number 1, pagtangtang sa bugkos sa pagkadautan, no,
ang atong pagkadautan tangtangan sa bukos sa Ginoo na ang kato na pagtangtang sa bukos sa pagkadautan, so wala na, tangtangon na pagtangtang sa bugat nga palasanon, so wala na, dili na bugat imong palasanon. Naaman ang problema pero ang Ginoo moy mo interbinar ana, itugyan sa Ginoo ang tanan. Sunod, aron dili bugat. Sama sa lamisa ba? Example, mga lamisa aswaton. Bugat kun ikaw ra. Kung na kay kabayong, di bagaan na lang. Si inana no. Unsa ka bugat-bugat sa itong gipampasan. Atong isangon na to sa Ginoo aron may mugaan. Pagpahigawas sa mga dinaog-daog. No? Pagpahigawas sa mga dinaog-daog. So, nahigawas na ta. So, wala na ta daog-daog ka. Pagbunggo sa mga yugo. Anong mga yugo, bugat kayo ba? Presensya sa Diyos mo abot diha-diha. Amen. Ang pagpuasa mahimong madeklarar sa labaw sa simbahan. Ang pagpuasa mahimong madeklarar sa labaw sa simbahan. Esther 4 verse 16 to 17, no? Unsa man to si Esther? Nagpuasa sila mga tao, kay si Esther usa ka Hudiyo sa sekreto ba? Nga si Mardukyo. Nagpuasa sila para nga unsa ka powerful ang pagpuasa, para nga malutas ilang problema. Kay wala lagi tay ara mahimo kung wala ang Ginoo. O diri sa Jonas 3 6:8 to sa 10. Number 3, ang pagpuasa pinakamaayong buhat sa pagdisiplina sa lawas. Ang pagpuasa daw kuno disiplina sa maayong panlawas. Hello. Ang pagpuasa, pagdisiplina sa maayong panlawas sa 1 Corinto 9:27. Niingon siya dari. Busa kun adunay dili maayo nga panghanduyon ang akong lawas, gipaning kamutan ko gayon nga pugngan kini kay basin kun human ko matudloi ang uban, ako pa unya ang dili makadawat og ganti gikan sa Dios. So ani no? Sige ngon, no? Busa kun adunay dili maayo nga pangandoy ang akong lawas, gipaning kamutan ko gayon nga pugngan kini kay basin kun human ko matudloi ang uban, ako pa unya ang dili makadawat og ganti gikan sa Dios. So para na nagtudlo paningkamutan po, no? Paningkamutan nga mapugnan ang kinalang mapugnan ang mga pangandoy sa panglawas. Mapugnan gyud, kinalang pugnan. Sunod, ang lawas maayong ulipon apan makuyaw nga agalon. Ang lawas daw maayong ulipon apan makuyaw nga agalon. Ang pagpuasa usa ka pagdisiplina aron nga ang Espiritu Santo gawas nun nga makapamuhat nga rin kanato. Ana sa klase nga pagpuasa, ordinaryo nga pagpuasa, paglikay sa magahing pagkaon ug lamian, apan tubig lamang ang pag-imnon ug duga sa prutas. Kung puasa ka, tunlo no. Number 4, ang pagpuasa, man ka nagpuasa ka, nga dayon mo break ka, so pwede ka mo inom og duga sa prutas ug tubig. Anang tubig sakto-sakto lang po nya. Total nga pagpuasa, kumpletong paglikay gikan sa lamian og magahing pagkaon og tubig. Ehemplo, Moses, Exodus 9:18. Kining maong pagpuasa mahimo lamang sa klaro og hinanali nga sugo sa Dios. Like Moses, 40 days and 40 nights adto siyang nagpuasa. Partial nga pagpuasa kung
kung ang usa dili mo kaon o pagkaon apan mga utanon lamang. Ehemplo, Daniel 10:3. Daniel's fast. Mga butang nga bantayan sa pagpuasa. Pag inom og limpyong tubig 8 to 12 kag baso matag adlaw. Letter B, magbantay panahon kung muundang ka na sa pagpuasa, breaking kaon sa hinay-hinay ug diutay lang mga pagkaon, ayaw palabi dayon og kaon, ayaw po palabi din kaon kay mo pagkuan ka na ng dili maayo kinahanglan nga hinay-hinay or sa among pagpuasa kay lugaw dayon sabaw sa lubi. Ano lang hinay-hinay dili biglaon. Maayo alang sa breaking kadtong duga sa prutas nga hinog. Atong prutas nga hinog ba. Kayo paghago sa trabaho panahon sa imong pagpuasa. Ang paghago daling makapaglala. Ang paghago. So nabiktima ko na nino. Nalipay ko first time na akong pagpuasa. Namay ingon nga primero ra na ilisod sis. Di mo to ni ingon po ko nga hala no. Pero ka na Mateo 4:4 ginabasa ko na pero ko kasabot na sa dito ko nagpuasan ako nakasabot na ako dito ang Holy Spirit giniingon kana ay mong gibuhat karon mo nang natos Mateo 4:4 nakuyaw jud ko ba ang Holy Spirit mo nagpahayag ang Holy Spirit mo ay nagpasabot no ning ko ama o day ni ano man kung wala i-apply wala i-kasabot kaya wala ba puasa sa mo ang grupo. Pasalamat ko sa dako sa Ginoo. Naabot ko pud og danaw. Ipadala na lagi tadaan sa Ginoo so wala pa pud man na diha dapitan. Kung asa man dapitan nagdamgo na mo ko ana ba. Diha dapitan ning nagtiniil mo ko to. Sa akong damgo. Itupa ko ba. Hindi ko lang. Ya, samtang nga pagbuot po dito sa Ginoo nga makalakaw gid mi sa akong anak. Wala mi nagsakay. Aron ma-realize na ko ba nga katong akong damgo rin no naabot na mi. So nanghatag mi upod og trucks sa Sabang dapit no abot. Glory to God nga ang ato sang magbalantay din na magtikon. Glory to God yatagan siya kusog sa Ginoo. No? Salamat po dako sa Ginoo. Daghan po tang nakatunan. No? Daghan nakatunan uban sa akong anak. So glory to God nga maningon nga naamtay mga circumstansya, naamtay mga problema, diha ta muldahon sa Ginoo. O di lang kita mo desisyon nga adin ako mga lagan. Kay nakaingon jud ko nga grasya ra gyud sa Ginoo ang tanan mga higala. Sa natapos akong kinabuhi, grasya ra gyud na ang tanan. Wala jud ko mahimo, wala ang Ginoo. Wala ko ara mahimo lang Ginoo. Tabang kay salamat sa Ginoo ng tanan muna nga naidam ko na ko nga daw na nanaog naman ko gikanto sa kung pantalan man daw to labang nulog ba na padala ko ta sa Ginoo dito. Papatakabalo ko na sa tay padala sa Ginoo. No? So salamat kay sa Ginoo ana. So muna siyang puasa, kinana mo puasa ta. Ato di ang kiniya, remember? Ato di ang kiniya atong puasahan. Kinahanglan og piste atong bistihan. Kinahanglan og pagkaon atong pagkaonon. Kinahanglan siya kuan unya dili taw ta mamasangil dili po di ta magputang-mutang ano man ato ni ipuno diin man nahulog si Lucifer ba Lucifer diin man siya nahulog no arita sa itong basahon na Isayas 14:12 atong basahon
Dito to dito sa pikas nga Bible kay klaro kayo. Naingon rin. Isayas 14:12. Nahulog ka gikan sa langit, ikaw nga gitawag nga kamugason, gisalikway ka sa yuta. Gisalibay ka sa yuta, ikaw nga nang lupig sa kanasuran. Miingon ka manggod. Miingon ka sa imong kaugalingon. Sa ato pa wala pa na ipagawas ni Satanas, no? Sa iyang kaugalingon. Ug dito sa lain nga bahin, dito sa lain kay NIV o King James version, naingon nga nag-ingon mo kasi mong huna-huna. Dati sa una-una, musaka ako sa langit ug ibutang ko ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Ibabaw sa mga bituon sa Dios, sa ato pang labaw siya. Ibabaw man sa bituon sa Dios. Mulingkod ako ibabaw sa bukid nga tigumanan sa mga Dios dito sa amihan. Musaka ako ibabaw sa mga panganon. Tupngan ko ang labing halangdong Dios. Kani mao ni nahulugan ni Lucifer, no? Mao ni nahulugan ni Lucifer. Muna ingon, ayaw pagpasangil, ayaw pagbutang-butang. Nahulog na si Lucifer na niya sa panghuna-huna. Kita pagka muna nga careful ta. Ang tinuoday ko nung napuasa, dili na naman masangil, dili ta magbutang-butang, naghisgot ito kinaiya, no? Naghisgot dito. So God bless.